Labihan na sakitan ang amahan sa 14 anyos nga dalagita nga gipatay og gipasok sa septic tank dito sa Danao City. Kinihuman niya masayri ang resulta sa autopsy sa biktima. Ang detalye ni Nico Serino. Gihimo kagahapon sa taga-PNP Crime Laboratory ang autopsy sa patayng lawas ni Tessa Marie Igay. Siya ang 14 anyos nga batanon nga gipatay sa Cogon Cruz, Danao City, kansang lawas gipasok sa septic tank. Nasuta ni Dr. Benjamin Lara, Medical Legal Officer sa PNP, nga may 34 kasama dinunggaban si Igay. 13 sa ulo ug liog, 7 sa lawas, 2 sa wang kamot, 11 sa wang bukton ug 1 sa tuong kamot. Ang amahan sa biktima, Filimon de la Serna, naglisod pagdawat sa brutal nga kamatayon sa iyang anak. Labi na nga matud niya, daw gisiguro gyud nga mapatay ang biktima. Mora naman no, iniro ang iyang pagpatay no. Subling nanawagan ang amahan sa suspitsyado nga gwardya nga si Jesse Medikilio nga mo-surrender. Antot karon sa naman. Daw di ko ka dawat sir. Sa pagkakaron, gihaya na sa kapilya sa Barangay Tabuk ang patayng lawas ni Igay. Padayon pa karon ang pagpangita sa kapulisan sa suspitsyado nga misibat human sa insidente. Lisod bang pod kung walay community involvement, malisdan ta. Pero kung udyok na to ang tanan ng mga tao, labi na sa katong nakailagod niya nga kumubalik dito sa area, patagan dayon tag information. Kundi gilayon madakpan, giandam na sab sa PNP ang kaso nga ipasaka batok sa gwardya nga suspect. Ongoing na gani karon sir ang atong paghimo sa mga affidavits nato. Kay ato siyang filean para someday kung dili maganda to siya makita at least maanuhan man siya og warrant of arrest. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.